Dagan ka! Bunal! Ikaw na bunalan! Di ikaw dagan! Bay, na-street na yung bangs, bay. Ako nagputla na idugay naman. Piko mang tudan do. Ay pikado. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa tutong tanan. Karon ang ika-46 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Karon mga ga kay medyo kapoy atong lawas no. Bugat-bugat atong lawas pero kibaw na ka. Bisan pag medyo kapoy ta. Dagan ya punta ha. Ito ang langan. Let's go. Biyaan ha, namunong ha. Tara, way hotay na. Oh, bay, burrito gigay. Utuma. Oh, kaon na. Tiki man nakamata. Ta kaon. Utom kayo. Pagpila ni ate. Tuluan niya ako ha. Kaon para dili ma. Lagi. Nakayutang sa kuha ha. Jis na jis. Jis na pa na. Oh, jis na eh. Tobel. Hubsan. Ano man doon? Para unsam na basa gamay nun. Di busog. Di busog niya. Taas hangin. Di hangin mo taas mo eh. Burit. Alam mo na. Maluya ka. Mabiyaan ka. Wala kaya. Nani dong intro. Dapat tayo yan. Nagid, alam mo na. Mabiyaan ka. Ala, hilak na. Ala, dali. Balik sa akin. Ali, uy. Huy, kidnap ni kada. Hala, patay. Ay, pagluluod na. Ano sama kayo? Mura mo gag... agan. Agan yun. Pagluluod ah. Ano ba? Pabiyaan ka na ng hero, dali. Ng hero, pakan ka. Ya, buntag ya. Buntag deh. Ay, sige, luod. Dali, ano. Pakdot! Luod gitu ya. Pakdot! Bakit load yun? Last na lang. Pakdot! Load yun. Nilatatag ka na, load man. Bahala ka, basta di ka tingog. Basta musunod lang ka, okay ra. Kaysa mapa ka nga giro. Loran kayo. Satu beda, loran kayo. Uya beda. Tukang gak kena. Jangan kak. Bunalan. Uy, naisikiran. Huwag mo na pudbuhon mga ga. Kung susunod ang adagan, padayon mo sa pagsuporta. Ganay TV, anay out. See you.